5, verse 5. Bulahan kadtong naningkamot bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibok yuta. Mag-ampo ta o Dios nga labing gamanan, nianaw sab kami ni balay nga alampuanan, dili aron sa pagsigig pangayo kanimo, aro kundili aron sa pagpainom sa imong gingog nga giuhaw ka ug niyong kapain na ako. Lord, mianhi kami aron ihatag namo ang imong ipangayo diri kanamo nga mao ang pag-una sa imong ginharian, aron nga igadugang nimo nigsaan ka nga before namo maangkon ang among ipangayo, naasab kay gipangayo namo nga unahon ka namo. Munang Lord, salamat ini gagabion bisag pipila lamang mi kabuok nga nagtinguha nga mauna ka. Munang salamat Ginoo sa naa dinhi kining naa dinhi o Dios imuhang pagapanalanginan tungod sa ilang desire nga mauna gyud ka, taliwala sa ilang mga buluhaton ug taliwala sa ilang mga gibiyaan sa ilang panimalay. Apan mianhi gyud sila, mianhi kami aron sa pagtuman sa imong ipangayo diri kanamo. Lord, kay giuhaw ka o Dios sa amo ang pagtuman sa imong mga sugo. Salamat o Dios, pasidunggan ka ug ang imong pulong karon mao kini among lanog sa among kinabuhi ug gamitan imong alagad nga maoy mo saysay sa imong mga tinagong mga mensahe. Salamat o Dios sa imong paghatag ug kaalam nga diin masayra namo ang imong pulong karon. Kining tanan pasidunggan ka, in Jesus Christ we pray. Amen. Kinaiya nga angay sa grasya sa Dios. Mga kinaiya nga angay magrasyahan sa mga grasya sa Dios. So, ang Dios wala man siya pinili kung kinsa iyang magrasyahan. Apan nagdepende sa atong kinaiya kung angay batang mudawat anang maong mga grasya o panalangin. So duna tay usa ka kinaiya diri nga pagaisgutan ini Matthew chapter 5 verse 5 nga mao ni usa sa gamiton sa Dios nga ang iyang mga grasya iga padagaya sa matag usa kanato. So kinaiya nga mo'y gamiton sa Dios nga mapadagaya niya ang iyang grasya nato. Kay kani nga kinaiyahan gisigutan diri sa Matthew chapter 5 verse 5 nga mapaubsanon, do na mo guni opposite ani ug kabalo na mo sa opposite ani nga kinaiya, mapagarbuhon, mapahitason. So atong hisgutan karon kay niingon man siya nga bulahan kadtong naningkamot. Sa verse 5, bulahan ang mapaubsanon. So, atong hisgutan karon nganong ang mapaubsanon gitawag sa Biblia mabulahan. Muni ato ang hisgutan karon. Tungod kay usahay sa atong kinabuhi, aduna ta aning gitawag og mapagarbuhon. Makaangkon ra gani tag mga butang nga hinatag ra pod gikan sa Dios. Tubo dayon ang ato ang mga garbo. Mahatagan ra gani ta og posisyon nga ang Dios mo'y gahatag. Dayon moabot sa punto nga murag kita na po'y Dios noon. O nga i-lockdown na nato ang uban nga naa sa ubos. So dili ta makaangkon aning gitawag og bulahan kung sadyang mabot ang panahon nga mahatagan ta butang, posisyon, mga grasya nga niabot sa itong kinabuhi, unya mapagarbuhon na hinuunta. Pareha na bang usa ka estudyante, din na isa ka estudyante siya, pag-exam niya, garbo ka siya, sa mora na exam ma'am, asayon. Pass dayon niya dito sa maestra, di balik sa lingkuran, tiyor-tihol lang siya. Kay sayon ra kuno kayo ang exam, mapagarbuhon siya. Nagipusdak pa niya dito tubangan sa maestra ang iyang gipas tungod kay sayon ra kuno kayo niya. So niabot sa pila ng labay mga katuigan ang mga estudyante tungod kay nagsalig sa iyang ka-bright
nahimo inon siyang bugo. Kaya nalantaw niya igsuon nga ang katunoong mga tag 75 ang grado, naobserbahan niya nga niabot og mga pulo ka tuig, na obserbahan niya nga ang katong mga tag 75 ang grado mao hinuoy nakaangkon og mga posisyon. Mao hinuoy mga dagko og posisyon ining yuta. Apan siya hinuon nga bright, natablaw hinuon siya pang-apply o nahimong nabugo hinuon siya tungod sa iya pride. Naabi ako ni sa atong palibot mga kaigsunan nga nagsalig siya kay bright siya, wala na noon siya maningkamot nya pride man na kana ba magsalig ka nga bright ka unya di na noon ka maningkamot nya tuwa hinuoy mga bugoon, mga wala kaayoy kuan sa utok, dili kayo makamemorya, apan mao hinuoy na ning kamot, din sila mo nakaangkon sa maong mga posisyon. No? So kani di ay pagka mapaubsanon, bisan di ay dili tamayong utok, dili day basihan sa atong kinabuhi nga dili na ka magmalampuson sa unahan. Kung kabalo lang gyud ay ka nga mopaubos sa imong kaugalingon, bisag inana ang atuang sitwasyon o maabot sa kinabuhi, apan kabalo ang Dios nga mutuboy nimo. Samantalang adunay mga tao nga gauna-una og tuboy sa ilang kaugalingon, kabalo ang Dios nga mopaubos anang maong tao. Dili nasabtan ba nato? Muna nga dili ta magpagarbo sa atong naabot. Bisan unsa pa na atong maabot sa atong kinabuhi, mga butang man o mga posisyon o mga grasya nga niabot sa atong kinabuhi, likaya nato ang pagpagarbo niini tungod kay kabalo ang Dios nga mo down, kabalo ang Dios nga mo ana nato, kabalo pud siyang mo paana nato. Mao ni ang kinaiya nga atong isgutan karon. No, kabalo mo nga in 1 Peter chapter 5 verse 5 and 6 naa po ning bersikulohan nagaingon dito. 1 Peter chapter 5 verse 5 abot sa 6. Atong basahon. Kamu usab nga mga batan-on, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan o pag-alagal sa usag-usa, kay ang kasulatan ningon kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. In verse 6, busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Igsuon dunay panahon nga gipangtakda nato. Kung gatakda-takda tag panahon nga mauni unya ug madamlag mainani ko, ako gining paningkamutan ni akong pagpanarbaho, akong pag-eskwela, ako gining paningkamutan para maabot ginako kaning mao nga posisyon na atay mga pagtakda-takda sa atong kaugalingon. Pero kabalo ba igsuon nga do na pwede takda na ang daan sa Dios diri kanato. Na siya gipreparar sa matag usa kanato. Mo na nga importante yun siya sa verse 5, magpaubos o mutahod sa mga magulang nato. Now, kung ma-apply din ni igsoon nga kanang kabalutang mutahod sa mga magulang nato, hala, mabot ang panahon nga ituboy ka sa Dios. Apan dunay problema sagad sa mga katawhan. Dili ta kabalo, especially gud sa mga kabatan-unan. Dili ta kabalo mutahod sa mga magulang nato. Kung naay magulang nato nga musugo nato, murag bation nato sa tong kinabuhi nga anong ako yung sugo-sugoon. Kaagi ba kasi inimong kinabuhi nga nagkuoy-kuoy na nang gasugo nimo ana-ana na. Unya ikaw balik kang Pasko kag lawas. Unya sa diyang pagsugo tong gakuoy-kuoy nimo murag bation nimo wa tuod ka mo padungog niya sulti apan bation nimo sa imong kasing-kasing nga kinsan mo ni siya nasugo-sugo nako. Kung naata nang kinaya igsoon dili taangay sa mga grasya sa Dios. Munang likay nga sa panahon gani nga dunay magulang pa nimo, kabalo ka ikaw o kabalo ka mutahod. No? Di usa ka tawo ni bless siya. Paubos siya sa mga tao. So ni bless siya sa
Magulang niya. Pero kato day ang giblisan, doon na day siya pagdumot. Apan gipakita niya sa mga tao nga nagpaubos siya. Doon ay mga tao nga naghimo ana. Nga kabalo sila mo paubos-ubos at tubangan sa mga tao. Pero atubangan sa Ginoo, doon ay tako kayong pagpagarbo. Nag-bless siya, ni ana siya. Bless ko. Apan, nakita sa katong giblisan nga nagpaubos siya. Apan sa tinod sa iyang kasing-kasing diyan, lami ray kung ituklod ang iyang giblisan. Usahay na amang itaana nga magpaubos-ubos tas tubangan sa mga tao. Apan ang tinod sa tubangan sa Ginoo dako day kayo tang mapagarbuhon. So mo ni ang gisgutan diri nga magpailalom ta sa gahom sa Dios. No ayaw buhata igsuon nga magpaubos-ubos ta sa atong isig katawo. Nganuman kabalo ang Dios sa imo ug ako nga kasing-kasing kinsa ang tinuod nga pag-upos. Kinsa ang tinuod nga paubos. Na dili pwede nga maghimo ta padayon tas pagpangalagad apan atong gihimo adunay gipaubusan nato ini para lang di sa mga tawo nga magtan-aw nato. Apan ang tinuod sa tubangan sa Ginoo gahi day kayo ta. Kay adunay tao diya sa Biblia nga atubangan sa mga tao gapaubos siya apan sa atubangan sa Ginoo wala siya gapaubos. Pero abi ni migsoon si Pero mapaubsanon siya atubangan sa mga tao. No? Diyang giabot na gani ang hampak dito niya paubos din siya Moises. Pag-angko sa imong Ginoo nga undangon na ni ka. Dili na niya nagantos na sila. Apan sa dihang giundang na sa dihang naiundang na igsuon ang mga hampak, si Pero nagpagahi na po siya ang kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Now, sa atong ginabuhi, kana bitang moabot ang dagkong mga hampak sa atong ginabuhi. Tungod kay nakita sa Dios nga ato ang kasing-kasing mapagarbuhon pa. Munang imbis grasya ang iyang ipadagaya unta nato, apan mga hampak hinuon ang iyang ipadagaya sa ato aron makahigmatatang tanan. Jadi si pamili ikaw ako aron makahigmatatang tanan nga dapat di ay nga mopaubos ta. Kaya doon na mong panahon nga makapaubos rata tubangan sa mga tao. Pero kung wala na tas tubangan sa mga tao, kusog kayo tang mubagulbul. And kanang maong pagbagulbul, pagpagarbo na sa tubangan sa Ginoo. No? Kana bitaw mayor tang mutagan ining tawana unya sa atubang na ato asiyang dauton. Mayor tang mo bisan sa pastor, sa leader, no? Ato ipakita sa tubang nga mayor tapan sa atong mga panimalay do natay pagbagutbot sa maong usa ka leader. Nahitabo na ni Pero ngadto kang Moises. Sa tubang ra, kaluy Moises, sa talikod na dito sa balay si Pero. Ang iyang kasing-kasing grabe na. Nagpataas sa Ginoo. Ang tao nga nagpadayon pagpataas sa Ginoo, gipadayon paghampak sa Ginoo. Hangtod na human tong pulok. Hangtod noon nga ang tao din nga pagarbuhon, hangtod ginoon nga dili na noon maayo ang sitwasyon na abot sa iyang kinabuhi o sa iyang ginharian, sa iyang pamilya, sa iyang mga anak, sa iyang mga katanuman, sa iyang mga kahayupanan. Nahitabo ng Pero tungod kay mapagarbuhon siya. Ang mapagarbuhon igsuon, ang bunga ani mapagarbuhon oni gahi o kasing-kasing. So mailhan nimong tao nga aduna siya pagkagarbo. Kay kanang maong tao gahion siya o kasing-kasing. Nga kana bitong kapila na siya sulti sa pulong sa Dios apan magpagahi. Kanang maong tao garbo. Mapagarbuhon na siya. Unya na yun ang panultihon 29 bersikulo 1. Kung magpabilin kang gahig ulo, bisan kapila na kana badlunga, muabot ang panahon nga mapukan ka og di na gyud ka kabangon. Nahitabo ng Pero igsuon. Nahitabo ng Pero nga nagpagahi siya sa kasing-kasing, nagsigig gahi ang kasing-kasing, pulok hampak kag gahi ra gyapon ang kasing-kasing. Then napukan siya. Ang pangutana, nakabalik ba siya?
Wala na nakabalik. Natuman ang panulgihod 29:1. Nga moabot ang panahon mga pukan ka ug di ka na makabalik. Uy, si Pero nakabalik pa bas Ehipto nga nalumos man sa dito sa Red Sea? Red Sea? Dito nalumos siya. Ang yama sundaluhan nga lumos. Wa nakabalik sa iyang ginarian. So lisod ay ang tao nga adunay garbo. So kung naataaning gahion patag kasing-kasing, mag-amping ta igsuon nga dili nimo para parayunan. Ikaw ako ayaw gyud pagpagahi. Kay ang pagpagahi usa ka na kabunga sa garbo. Ang dili pasulti sa pulong sa Dios kay gahi lagi. Mao ka na ang bunga sa garbo. Buot pasabot nagbunga ang garbo sa imo ug akong kinabuhi kung nagpabilin tang gahi. Nakadungog kas pulong sa Dios apan nagpabilin gyapon kang gahi, namunga ang garbo sa atong kinabuhi. Ang kuyaw kay kung mamunga na laglagon sa Ginoo ng maong mga bunga. Allah, padal ang taong hampak sa atong kinabuhi nga di pamathun ta nga naa na day koy garbo. No? So, sa English pa ni, He give grace to the humble. Maghatag siya og grasya sa mga mapaubsanon. No? Ato tas Obadiah, tanaw nato ang garbo, unsa pay laing bunga sa garbo. Obadiah chapter 1. Kisa may nakauna isang kamot? Abdias chapter 1. Si Daidana? Chapter 3 ay verse 3. Verse 3 ka tayo. Linibungan ka sa imong garbo, nagpuyo ka sa usa ka kuta nga bato. Ana sa ibabaw sa bukid ang imong puloy-anan. Ug usa mingon ka sa imong kabaningon. Kinsa bay makapukan ka nako? Okay. Dawron eh. Verse 4. Bisan pag lupad ka ng mga nawkanaw sama sa agila, magsalag dito sa bituunan. Sa kanon ko gihapon ikaw, malingon ng Ginoo. Okay. So kani dieng gihisgutan nga garbo sa Obadiah igsuon, naa diri ang bunga. Kabalo mo unsay bunga sa garbo? Limbungan. Now, ang bunga sa garbo limbungan. Hala. Karus ang magunta ani nagbuhat ani ng limbong ta. Sus kadaghang panahon igsuon nga naglimbong ta. Wa ta kabalo nga bunga na diay na sa garbo. Ang garbo malimbungon. Munya tagada mo example kay basig nga buhat ta ining malimbungon nga garbo. Nya munay nakaingon nga wa na noy mga grasya ug panalangin nga niabot sa atuang kinabuhi. Kani bitaw magsimba ta, magdaig sa buhi nga Dios. Unya imong ipakita sa mga tao nga gadaig kuno ka pero ang tinuod layo ang kasing-kasing o hapit na ka matumba sa imong pagtindog while kasimba. Kaya bitang gaduka kang kasimba. Malimbungon. Gipakita sa mga tao nga tindog apan ang tinos tubangan sa Ginoo hapit na tumba. Pride. Abi nimo ang pride igsuon og makita nimo kana ra gyud nagpataas. Naay nagpakita nga malimbungon kay naa siya garbo. No gipakita sa mga tao nga nag-ana siya pa ng tinuod. Lami na ikatulog yung lawas. Nakaagi ba ta na? Pila kahigayon nga nakaagi ta na. Namati tas pulong sa Dios. Apan ang tinuod bali ng atong huna-una nas banig ug unlan. Di ba na malimbungon? Ang garbo mga naksiyag pagka malimbungon. Limbungan atubangan sa Ginoo. No? So niyo siya munay kung ato nang buhaton sa pagsimba nga di tinud-anay ang atong pagpataas kung kamot kay duka na kayo mong lawas di na tinud-anay then nakakagipangayo sa Ginoo. Nangayo kag panalangin sa Ginoo, moabot ba ang grasya? Dili. Kay ang Dios nagtan-aw siya, He gave grace to the humble. So kung humble ka, di yung ka manglimbong tubangan sa Ginoo sa pagdaig. Di yung ka manglimbong tubangan sa Ginoo sa inyong pagpamati. Lord, salamat. Humble. Apan kung dili humble,
Samdiha makabati sa pulong sa Ginoo nga sakit kayo, magpadingol-dingol. Murabag wala ka dong. Magpagawas-gawas. Igsuon, kung imo nang himuon. Saan paghatag sa Dios sa iyang grace. Nga kaning grace niyang grasya, alang man sa mga hambol. Unyang mawalihan o paningol-dingol, gawas, wala. Bisa ko sa'y buhaton. Di na mo concentrate kunuhay kay iyang ipakita sa nagwaling, wagod siya nag-attention, wagod siya inana, nagdagang gabuhat anak. Diba? So, malimbungan. Usahay malimbungan ta ani. Nga magpa-kuan ta nga wala mo ko nag-attention anang wali diha. Pahalag kapila pasakit diyang pastor. Pero ako attention anak. Pride na igsoon. That's why wala nang abot ang mga grasya. Tingala dugay na kung nangalaga to. Usam ni ko kinabuhi. Mga katalagman may nabot. Mga balatian may nangabot. Usam man ni. So siya, sulay na itong susi itong kaugalingon kay ngayon man diri sa Matthew 5 verse 5. Ang mapausanon makaangkon sa yuta. Uy, dili na literal igsoon nga ma-inherit nimo ang tibok kalibutan. Yuta man ang gisigutan diri. Dili na siya literal igsoon kun dili kanang yuta diyang gisigutan kung unsa gani mga naay ning yutaa pwede nang maangkon nimo. Mo'nay grace ihatag niya, ma-inherit niya ang yuta. Dili gyud nga yuta nga makapalit ka o diha pila ka metros, makabalay ka ng yutaa, makapalit ka, dili na mo literal igsoon. Samtang naapata ning yutaa, kana bitaw dunay mga bot nga mga panalangin diha nimo. Position, grasya, muna siya inherit. Nakapanunod ka. Unya, di man na ihatag sa Diyos sa mapagarbuhon. Kay ang yang giingon sa Matthew 5:5, ang mahatagan ang maka-inherit ini kana ara mapaubsanon mo nang gitawag ang mapaubsanon o bulahan. Nganuman, kay kana mapaubsanon igsoon bisan unsaon nimo nagduot. Bisan unsaon nimo nagduot ang mapaubsanon, kay ang Dios ana ang nag-ina. Amen. Ang mapaubsanon kung kabalo lang kang mapaubos, mapaubsanon ka, bisag unsaon kag duot sa mga tao, bisag unsaon kag down sa mga tao, apan kay giinat kas Ginoo, di gyud ka ma-down nila. Magpabilin gyud ang mga grasya ug panalangin diha nimo. Amen. Apan ang aning kamot tinuog pagpagarbo, makaangkon ra kag may butang, makaangkon ra mga grasya dai karbo na silang kinabuhi, magsigil og pasundayag nga adunay mga abot sa ilang kinabuhi. Mahimo hinong sa unahan, wala sila'y mga nahot. Og walay pag-uswag ang ilang kinabuhi. Mahimong ihaana ra sila sa Dios. Bisaw-saw pa ning kamot para mo garbo, para ipakita nimo sa tao nga kaya nimo, para ipakita nimo sa tao nga niabot nimo ng mga panalangina, nya imong paningkamutan nga walay pag Ginoo, pinaningkamutan nimo nga nagpataas ka sa imong kinabuhi, then maangkon nimo na kadyot lang. Kapaninong dumi nga kabalong mo paubos nimo ang Dios, kabalong mo hagba. Iyon ang Obadiah, bisan pag abot ka rito sa pinakataas na bukid. Pinumdumi ng pulong ay soon. Bisan pag muabot daw tas pinakataas kayo, patong kayo nga kinabuhi dito sa bukid. Apan, yun siya, kung nanatay pride, iana na tas pinakapatag, pinakaubos. Kung na-argue tayo pride. That's why dili bagay kung kita nangayo mga grasyas panalangin. Grasya o panalangin nangayo tas Ginoo, dili bagay nga magpagarbo ta. Kay ihagba na yun da. Ihagba na yun da. Muna nga, ang pinganan kayo sa ato ang pagsunod, pagpangalagad sa Ginoo. No? Usa sa mga lain nga tibailhan nga naay tay kasing-kasing ang pagarbuhon, kana bitang luuran kayo ka. Wa man goy laing gamot ana, pagarbuhon ka. Kay nganong mangluod ta? Tungod kay atong kasing-kasing garbuso. Na, so imbes tambagan tas pulong sa Dios, imbes nga giyahan tas Espiritu Santo, imbes nga ang pulong sa Dios mo dikta, mo iwag sa atong dalan nga pagalaktan, apan kay luuran ka, dili na ka musimba kay luuran.
igsuon na wala ang grace. He gave grace to the humble. Gihatagan niya ang mga paubsano. Muna nga, I believe nga this Darisi family magpabilin ta mga paubsano aron nga mahatagan ta aning mga grasya. Now, hinumdum ni igsoon nga bisang mo patong pa na sa pinakabukid sa kinabuhi. Kada bang mo level up pag yuta sa atong mga kinabuhi. Apan magbantay ta kay adunay hari des Bible nga nakapakurog sa tibuok kalibutan. Hinumdum ni ha? Hari sa Bible nga nakapakurog sa tibuok kalibutan. Apan gihagba sa Ginoo sa kalit lang. Na ato basahon Isaiah chapter 14. May verse 12. Then Dairisa, verse 13. Dairina, verse 14. And Daimia, verse 15. Dorone, verse 16. Si Ate Vivian, verse 17. Isaiah chapter 14, 1:4. Isaiah chapter 14, 1:4. So, kani kinago tayo mga Bible. Ato gani susihon maayo. Unsang pagkahitabua nga nahulog ka man gikan sa langit o hari sa Babilonia ang mahayag nga kabugason. Unsang pagkahitabua nga napukan sa man nga unta daghan ng nasod ang gibungtod nimo. Ulan ka man sa imong nauna, usa ka ako sa langit, babaw pa sa kapituunan, pagto ko dito ipakita ang akong trono. Lingkod ako sa bukid nga, tigumanan at sa layong pangamihanan. 14. Musaka ako ibabaw sa kapanganuran o makidsama ako sa labing gamhanang Diyos. 15. Daimia. Sa pagbitabok kahiroon sa Siyon, sa kinahiladman sa buong Verse 16, kung ang magkakita kanimo, magtutok kanimo sa dapong kalibulong o muyon. Mao ba kung siya ang kalansanan sa ibang kalibutan kung nakapapuro sa mga minarian? 17. Mauba kini siya ang gigunog sa mga syudad kung naghimo sa kalibutan nga daw deserto kung dili mo mubuhi sa iyang mga gumilango. Okay. Ala, igsoon. Doon ay usa ka hari na yung gisgutan. Nga ganing haria nagrepresentar ang iyang kinaiya nga pagarbuhon sa kinaiya ni Satanas. Kabantay kang kinaiya ni Satanas nga sa dihang naana sa position as a worship leader. Siya ang mangulo sa atubangan. Sa dihang naana sa position, gusto na po siyang tawag Diyos. Buuna nga ang kinaiya ni Lucifer naaman siya ni kinaiya nga gusto siyang tawgon og Dios, gusto siya nga simbahon sa mga tao, gihagba sa diris kalibutan. And then do na po'y hari dinhi sa Babylonia nga si King Nebuchadnezzar ang gipasabtan nini. Si King Nebuchadnezzar, siya ang nakalumpag sa ubang mga kanasuran. Aning tayma nga naghari siya na conquer halos tibuok kalibutan, na conquer niya ug siya may pinakabantugang hari. Nakurog ang tanang kalibutan, kurog. Apan, niabot sa punto igsuon nga si King Nebuchadnezzar nga nagtan-aw na siya ang kaugalingon nga grabe na siya ka powerful, naaba na nga nagpahimo man siya og stratuang gaana siya. Diba? Nagpahimo siya stratuang gaana siya. Ug katong stratua nga iyang gihimo, payukbuon niya ang mga tao. Silang Daniel, silang Bisak, Sadrak, Abednego, kung tingog na tong trumpeta, hala, yukbo mo. Si King Nebuchadnezzar na to. Nga magpasimba siya. Di natakdan siya sa kinayan sa Satanas. Sa dihang gihimo niya ni, nga nagpatukod siya o estratua. Patukod sa estratua. Gihimo ang yang hunang-una nga murag hunang-una sa yupan. Abili mo sa istorya, no? Ang istorya ani before ang hunahuna ni King Nebuchadnezzar ug siya gihimo na nga niipon siya sa mga hayupan. Kung nakabasa siguro mo anang bersikulo, kamo na search ana. Giipon siya sa mga hayupan unya mukaon po siya og sagbot, nitag-as na iyang mga kuko.
o tagas na pud ang ihang mga buhok. O ang iyang hunahuna mura na gyud og hayop. Gihimo sa Ginoo nga murag hayop ni hunahuna. So, dili lang isuon nga niipon ka na mga baka kanding kalabaw. Unya hari ka sa una. Tanawa na, munang gihimo sa Dios nga wala siya'y kahibalo na. Gikuha ang tanan niyang kaalam. Kaalam sa paggira, kaalam sa pagkuha og mga salapi, gihurot og kuha og ang gipuli murag hayupan nga una-una. Dili lalim ni suon. Nga niingon ang maong bersikulo katong yung ibasa, di ba mao man ni siya? Naipulo nga di ba mao man ni siya? Siya maning nakapakurog sa kalibutan niya, tanawan niro na unsa naman. O, di ba? Mga sometimes ka na mga mapagarbuhon nga mga estudyante. Di ba? Bright man na siya sa una. Di ba na siya? Grabe man na ka-bright. Apan tanawa raw na unsa man ang kinabuhia. O. Muna nga dita magsalig sa tong ka-bright. Kay daghan kay mga bright ron. Nga pag-abot sa dugay-dugay silang kinabuhi nga bugo. Nga naman, ang garbo makapabuta. Hala, di nakakakita sa tao. Si King Nebuchadnezzar, wala sila ay nakita, hayupan na. Ang yang dulo na hayupan. Wala, di na, buta na siya. Sa physical, wag siya nabuta, apan ang yang mga nakita, dili na siya makaila. Di siya nang kamukhaon nakagsabot. Wala nakakita kung saan ni pagkaon pa ba ni? Makasustansya pa ba ni? Wala kakita humay pa ba ni mais? Mong kitanaw mga napir na? Mga karabaw grass? Dili lalim. Ngayon anak, ang may tabo sa tao. Maunay resulta sa tao nga mapagarbuhon. Kapatukod siya ang kuwan. Istratuwa kay mapagarbuhon. Din, gihimo sa Ginoo nga hasta karabaw grass. Mga napir. Mo yang kalanon. Grabe. Unya. Lisod kayo. Ang mga tao nga nagsud-ong niya, kamang-kamang dito sa kanapiran, karabaw grass, gasigig sab-sab. Di ba? So, nahitabo igsoon nga kung ang garbo magpabilin sa tao, ang garbo maghatod sa kaulawan. Ini ba? Ang garbo maghatod sa kaulawan. Doon na sa katao nga dili sa kabalong sayaw. Pero gituboy man siya sa mga classmate niya sa eskwelahan, no? Hinganlan to siya og Jonas. So gituboy siya sa classmate sa ilang eskwelahan nga Jonas, Jonas. Kaya siya mo represent sa kanang sayaw. Di na tubo ang yang garbong sa kabalong sayaw. Ni apil, ni palista. Dito. Uya, katong sayaway, so katong mo bulubalito. Kanang mo tumbling ba? Unya na siya gamay nga nahiman day anak. Di apil sa dito palista. Kung kanya laging pride, mahimong kaulawan. Anahita mo igsoon nga wa day niya na kuan to nabaat ang liston sa iya. Katong jogging pants nila, nagsuot na liston. So pagbalitok niya, natumba niya itong liston. Wa siya mainsaktong balitok. Usukamod siya dito. Hangtod nga, imbis ang mga tao mo syagit kay nindot kay sayaw, ni syagit kay nakuyawan ng mga tao. Ug naunsa siya, ug nahimong nakalatawan pagkahuman, naulawan siya. O kanay laging pride igsoon. Kanay laging pride. Gabi sa di ka kabalo. Uya kay mapagarmo ino kabalo ka na. Ayun, kabalak na ako na tanan. Hala, naabot sa punto nga abot sa unahan na ulawan. Muna ka, ayaw ang kuna makabalog yung katanan. Kay moabot sa punto nga garbo na di ay ang sasulod nato, maulawan pagkaabot sa unahan. So, si King Nebuchadnezzar bari, pagkaulaw yung kaya yung kinabuhi. Pay tag-asa, di na kabalo mahingo ko. Ang Biblia nagaingon, parte na pagkatag-asa ang iyang kuko, ang iyang buhok.
Di na ako ma-imagining na igarbo igsuon nga paano taga-asa di kabalo ng mangimuko. Siguro hindi na sa kaulis balay kay murag hayupa na yang turing sa iyang kaugalingon, magpuyo na pulaman siya og kagulangan. Ay siya giangka braguruto niya tong iyang mga kuko pag hinguko. So, wa na gyud buot. Kung imong sabton wa na gyud siya kaalam, dili na gyud kaalam mga pangtao, kaalam na gyud sa yupan. Ang iha na gyud na practice tungod kay naa siya pride. Pero hinumdumi ni maoy nakapakurog sa tibuok kalibutan. Sa katapusan sa kinabuhi kakaon og Carabao Grass. Na-imagine mo na igsuon. Nga ang mapagarbuhon di ay dili di ay hatagan sa Dios o kana pa noong gihatag sa Dios nga naa na niya gikuha pa sa Dios tanan o gipulihan siya dili maayo nga huna-una. Tingka paita ang kinabuhi ni King Nebuchadnezzar. Na-imagine ang dili grabe ka paita di ay ang tao nga karon natagaan na sa posisyon no daghang mga panalangin na mo sa ginabuhi niya mapagarbuhon siya na moabot sa katapusan sa kinabuhi ug di pa siya mamatay moabot ra gyapon nga mag-anto siya muna nga nangandoy kita mga posisyon nangandoy ta og mga dagko parehos ni King Nebuchadnezzar nga mga naabot sa iyang kinabuhi inumdumi ni King Nebuchadnezzar mura na daw siya tuan na sa pinakapato nga bukid. Apan ang Ubadaya ganiya, yun sa pisan pagtuwa ka dito sa pinakatumoy, last nga bukid, Mount Everest ka, kalayo po kaghagbaan. Kung pinakataas ka, tuwas ka sa pinakataas, taas-taas po ang imong pagkahagbong. O diba? Si King Nebuchadnezzar, taas naman yung kaisya, apat pretty pong pakalayo ang pagkahagbong niya. Abot Diyos Carabao Grass. Na? Abot Diyos sa hayupan ang iyang kuyog. Abot sa tagas kay kuko. Tagas kay buhok, wa na'y tagad sa ikaw galingon. Sa una, grabe tinagad siya sa mga babae. Kay king siya, nag-serve, daghan kayong mag-serve niya. Pero karon wa na'y nagtagad niya. Kalakaw-lakaw, kamang-kamang siguro, anang mga kagulangan. Tungod kay para makakaon na lang magsagbot. Pero timpakalayo ang pagkahagbong niya. No? So, dili mayo igsuon. Kana bitaw nakayon na tag mapaubsanon ta. Labi na gyud kung kasab-an tang wala tay sayop. Kabantay ka na nga. Kasab-an ganing kaya wala kay sayop. So kung naa kay pagpaubos igsuon, bisan pagkasab-an ka nga wa kay sayop, mangayo gyapon ka og pagtawod. Mutahod gyapon ka, salamat kayo. Salamat kayo. Dili kay kasab-an ta. Nya nakita tong kaugalingon wa gitay sipyat, tumpagom day nato nang kasaba. Og mas kita pay mas hod nga mo kasaba sa nagkasaba nato. Ngano man kay nakita day nato nga watay sayo. Nya nagbuhat day uta anak. Ikaw ako nagbuhat anak. Si pastor, ikaw. Apan ining kagabi yung igsoon, pabukhon ta sa Ginoo, iparealize sa Ginoo nga kung magpabili na sa itong kinabuhi. Nga kana bitong kasab-an ta, mubalos kung tagkasaba, maabot sa puhin nga, ihagba hinuon ta. No? Nakaagi yung pastor, kung inani nga sitwasyon. Muna nga dili po lalim sa mong kinabuhi, ang gipakita sa Ginoo namin. Dugay-dugay po mga grasya panalangin ng dawat namin. Tungod pakasaba, sabak mo yung amua. No? Kay murag pakasama nimo nga ko nga wa gyud kay sayo. Inana ang pride. No? So mga estudyante o mga kanakan para bang namoy ginikanan mo kasaba. Papa o sa kinsa ba nang nagkasaba ninyo mga magulang ninyo. Nya kana bitaw or sa nangamo mo kasaba mo jud nangamo. Nya kana bitang nakita nimo nga wa kay sayop ni kasabaan ka, unsa may imong reaksyon? Makita man na ang imong reaksyon. Number 1 magatan-awa na ang Dios. Kung nakita ka nga mapagarbuhon ka kay wa kay sayop, di na nang katagaan sa maong grasya unta. Katuntang gibuhat sa imong amo gikasab-an ka wa kay sayop, mao na toy paagi sa Dios nga panalangin ka.
Katong gikasaban kang papa nimo, mama nimo, mga magulang nimo, mga leader nimo, gikasaban mo bisag wa mo sayo nga nakita siyang gagaling. Mao na to'y paagi nga mapanalanginan unta mo. Ikaw ako. Apan kay gisuklian mo na nato. Pag uli sa tumbalay, buyag. Mura po di buluyagon. Na, tanawara. Angay pabata sa grasya o mga panalangin sa Diyos. Dili na. Muna nga dyan si pamilya, ipamatata sa Diyos. Kaya nag-practice ta, pila na katuwigan ng labay nag-practice ta. Muna ang mga panalangin sa Diyos o mga grasya, naunta gaungong na. Apan mapugnan tungkol aning kinaiya. Kaya nga naman, ba't yung 5-5 nun lumini? Bulahan ka tumapausanan kay maangko nila ang tibuo yuta. Amen? Ang mapaubsanon, ikalipay nila ang pag-alagan. Kung naagid tayo pagpaubos, ikalipay nato ang pagpangalagan. No, doon ay usa ka tarbahan ti igsuon. Sa bako pa siyang nakasunod, bako pa siyang gitagal posisyon. Grabe ka isa mapaubsanon. No? Pag duty niya, alas 7 yun. Alas 7, din ito siyang sir. Limpyo din siya dito. Doon niabot ng alas 5, imbis alas 4 ang ilang oras nga mo gawa sila sa trabaho. Yun sa sir, ako sa bilang tiwasong sir kay. Di mapaubsanon siya. Nakita sa mapaubsanon siya sa tiwasong sir. Niabot sa dugay na mga panahon nga nagtrabaho siya. Natingala ang amo nga muuli namang alas 2. Muuli ng alas 2, alas 3, dili na mo human. Kay gihimo man na niyang manager. Sa diha nung gihimo na siyang manager, nakatapulan. Ug mga manugo na lang sa iyang makubar kay manager na, ay siya muuli ng alas 2. Itak-tak siya sa amo. Kompletong senaryo siya, sa usa ka tawo nga giisa na unta, kanang gituboy na unta sa Dios. Apan naa naman po pride. Ang pride niya tapulan. Abi mo lang bungas pride, tapulan na. Mutapulan ang tao kung dunay pride. Tinuod ba nga mutapulan ang tao kung dunay pride? Kabantay ka ng sugungon kang gamat. Bisag gamata ra kaya dugay kayo kang gapahagog-hagog ka. Gitawag kasi mong papa umang panao na pride. Dili na siya masugo. Kay gapasakit-sakit. Pero dili tinog na sakit. Pride. Nakuyaw na isuot. Basig kita kabatanon na nagahimutan na sa panimalay. Pero bang bisag gamata ta, pero gipaantos na to patawag ang mga nagpukaw na to. O gapaasip ta nga kunuhay, gasakita, dili maya tong lawas. Mao nga dili na tamasugo. Pride. Bunga na pride. Hala, igsuot. Dili ba ayo day ang bunga sa pride? Makatapulan. Hindi na pabata diha. Muni natabo tong usa ka manager. Nitapulan na siya kay nanay pride. Uli po siya alas 2. So, gitak-tak sa iyang trabaho. Giatak, manager to white trabaho. Grabe. Muna nga, dili tayo mahi. He gave grace to the humble. No? Kinahanglan nga ma-apply nato ni. Ang mga taong garbuhon, bisan usaw paningkamot, mahagba ra gihapon, walay pag-uswag. Ang mga taong garbuhon, bisan usaw na yun ang paningkamot, mahagba ra gihapon. Now, tagaan ta mo mga example sa Biblia nga mga tao, daghan kay sila, mga tao nga nahagba tungod sa garbo. Number 1 diya si Judas. Nga naman naay garbo si Judas. Naa siya'y garbo. O kabalo ba ka ang garbo? Kusog ning musuod sa iyang kasilagan. Kusog nga mo betray. Kusog ning mo traidor sa iyang gikasilagan. Apan dili niya ipakita. Kabantay ka ni Judas nga sadang gidakop na si Jesus.
nga ang iyahang una nga gibuhat is mukis. Amen, nakabantay ta ang istorya. Nga ang una niyang gibuhat is muhalo. Apan kato dayang haluka, bunga dayto sa iyang pagpitri. Kay doon na siya pride. So maihan mo ang tao nga adunay doon na siya garbos sulod. Kaya ang iyang ipakita, murag nindot kayo. Si Judas murag nindot kayo, mani kay kisgot. Wa kahimo ang ubang mga tinunan. Ang 11 katinuan, wa kahimo si Judas na kahimo kis. Lord, pahadlo ka ko ba? Gimingaw ko nimo sa kadugay na nato. Wala na nakita. Apan, tungod kay naa sa pride. Grabe. Ana igsuon, nahagba si Judas. No? Ang garbo naghatod niya dito sa pagkabitay. Tungod kay naa sa pride. Napahilaing kinaya igsuon si Haman. Si Haman usa ka nindot na kaayo og suot. No? Nagsuot na siya sunod sa hari. O niabot na sa punto nga sa iyang kinabuhi ni garbo siya. Pag-agi niya dito Mordecaya nga nagsuot na siya sunod sa hari. Iyon dahil siya sa iyang unang-unang ano man is Mordecaya nga di man muyukbo nako. Nga nagsuot raman unta og sakop. Abi ni Mordecaya ang suot niya sakura. Perting ubosa kayo. Sakop. Kunya katong si Haman. Perting minuta sunod sa hari. Munang kadaagin niya dito gate sa ginharian. Mutanaw sa iglesia ni Mordecaya. Saan ni mo yukbo ba mo ni di man? No? So, makasuot ra gani ta ug kuan kanang formal na di murag mapil na to nga may tag na mo kuan ani ron. Kasulay ba ta na? Labi na sa mga sagad sa professional pero dili nung tanan. Makasuot ra gani ko pang pulis nga sinuutan. Unya magpa no, kabantay ta na? Mabutangan ra gani gamay posisyon. Moana na. Gakinto na siyang kinabuhi. Kay gusto siyang payukbuon ang mga tao. Oh? Kanawa na nila natanong dito. Ha? So, si Haman, natanawa si Haman, gipost da. Sikad sa iyang, nahimunta siyang sunod sa hari, apan, hitabo ino. Ipulihan ni Mordecai ang gasutok sako. Naabot ba sa punto sa iyong kinabuhi nga nagkahunang-unang ka sa una, pastor, grabe, ang kisik-kisik rigid ang sinuutan. Una, pastor, yung kasuot ang mga formal. Pastor, sa kabuk sinilas, sa una, sa kabuk sapatos, personay, ay balik-balik, rigid ako na. Maulang lagi ko, pastor, masoroy kay, grabe, ako rin tanaw nga akong sinina, balik-balik. Na, apa nagpaubos siya? Sabi kay wa man gyud nilain abot sa among ginabuhi pastor. Mao ra gito yung sarili ipakita. Naabot na sa punto nga siguro di kaya to. Sige ang sako. Mao na sinutag kisi-kisi tubangan sari. Hala, gilisan sa Dios. Budi kaya sige ra tagsutan ang sako. Kanang gisuot ni Haman ikaw na suot ana. Siya mo gihimo puli ni Haman sunod sari. Nya si Haman ang hindot kayo sinina. Ibitay o namatay. Unsa man tungod sa pride? Si Mordecai tungod sa pagka-humble. That's why natuman ang 1 Peter 5:5. He gave grace to the humble. Itagaan ang grasya ng humble. Oh? Muna ayaw pagpagarbong makasuot ra gani kag Levi's. O unsa pa ng mga branded karon nga mga sinuta. Ayaw yung pagpagarbong ato si Baha. Amen? No? Ayaw pagpagarbong nagkakuan na kag-ibo. No? Kaya bisang saon mo paningkamo. Nga para ignon kas mga tao, grabe ko sa pagkahamisa, pagkaninduta sinuta. Kunya kay mo pride ana.
Unya mo pride ka na. Nya magsigi na kagpalit. Kay ang pride magsigi man ni gasto. Kay magpa-pride God. Magpakita gyud siya nga siya gyud lamang. So, palit na po bago para yung daig God. Parang yung daggan yung kwarta. Namuning di kaya ng pigso. Kay naas ni Mordecai gasig balik-balik ni sinina. Pero mao gitaga grasya sa Dios. La. Halag magsig balik-balik na imong silimba. Amen. Halag isig balik-balik. Halag sig balik-balik ng imong gisuot. Basta kay nakaangkon kas pagpaupos. Diha hinon makita igsuon. Diha ka masukod sa atong mga sinuotan. No? Kung mapaubos pa ta og dili. Pamalitan, gisaway ka kasi balik-balik nimo sinina. Dawata, priska, lain na puning grasya. Ana unta. Kana bang naay gadaot nimo? Gisaway ka, dagko kay bakta. Nya kay na kay gad kamupod. Bagi po barikuso. Balos man dayon ta, diwana tay grasya. Muna na kanindot. Kaya ang mapaubsahan ni Grace. Tagaan niya grasya mapaubsahan. Murang dyan sa pamilya. Dahil mo saway ni mo. Ayaw balusin. Ayaw balusin. Ang musaway ni mo. Sagikan sa imong namo. Abot sa imong tiil. Hala! Ipasaway na tanan. Kaya nga naman, nagtanaw ang Diyos. Sadyang wa ka ni balo sa iyang mga pagsaway. Hala! Tagaan ka grasya sa Diyos. Bang wala kayo ito yung mga grasya kay sawayon na ganita, natay muta, wala tayo nakhiwi ng lipstick. Kita mo po na yun. Agsiya ito sa adlaw. Silas na naman. Saway-saway niya agsiya po no. Gabaka ang lakaw. He gave grace to the humble. Niya ang proud. Hala. Muna nga kung ngayon nagsaway ninyo, koy, kada ko ng bulahan kung makapaubos ka. Kung ngayon nag-down ninyo, sa inyong ginabuhi, gidown mo sa una, praise God. Lain na po ng grasya no. Now, ito ni i-apply dyan si pamilya. Kabalo ko nga, kita ang Kristuano, puno og tagdaon. Punoon kita daot. Apan ngano kang punon og daot? Kita kay daghan ang grasyang giandam sa Dios sa mga gipangdaot. Na di man na maatak ng mga grasya ha. Ug inig panahon ng daoton ta. No kay nakaagi man tag kanang daoton ta yung pride man puta, kay daot mo otro man pon mo. No? Dili paingon nimo ang mga grasya ta. Amen? Na ikaw ay nag-alaga sa iyong panimalay. Nya imong mama, imong ate, imong papa, imong mga kuya. Gisaway ka pag-uling sa simpa-simpa dito. Ha? Gabi na ron. Usama nang gaulang-ulang mo dito. Pag-ipon mo dito, pastor. Gabi na kayo. Nya ikaw po kaya wala ipagpaubos. Yung punggi tubag. Sama ko dahil kinabuya mapay ko mga laga ini. Diba? Doon ay daga mga naghimo na. Gamay ganing dao. Wa na. So, wala grasya. Hala. No, balik ko si Trite Dong Linjan. Dong Linjan. Grasya na dong. Grasya, no? Ayaw gyud, no? Nakaagi man gud tag kinabuhi yung Kristiyanong tapan kusog pagyapon mo. Kana bang mati sa gisultis kalibutan nga dili daw tabagay na noon sa mga budiha na then i-apply nato ni kana bang dili ta muhimo o mga pagbalos kay ang Dios sigid Kristo gihambot. Now dalon ta mo sa mga tao pod nga wa sila'y pagbalos kay humana man tag-discuss sa mga tao nga kusog kayong pasiatab sa ilang kaugalingon. Just like last si King Saul,
nagtuo na siya, nga hari na siya, pasiatag sa siyang kagalingon, gipulihan siyang David. So, dalon punta mo karon last sa mga tao nga, makayunta, tinuod yun ang Matthew 5:5, nga bulahan ang mga paubsanon kay maangko nilang tibuok yuta. Dalon tamo ni Daniel. Si Daniel, nahimo ng pangulo sa Babylonia. Apan ang Babylonia, daghan pa kay maalamon dito. Apan, si Daniel mo'y napilian sa hari. Kaya nakatagna siya, ug ang kaalam ni Daniel sa pagubad mga damgo, gikan sa Dios. So, doon ay nagpataas ditong mga maalamon. O giayo nila bitad si Daniel. Gikan sa gatungtong nas posisyon si Daniel, giadto nila dito sa langub sa leon, gitabangan nila bira. Katutong mga maalamon sa Babylonia. Naningkamot mo sila bira ba? Ala, Daniel, yung ka pwede diha. Kami untay dapat diha. Ala, sige nilang libat, sige nilang saway, giat nga nila si Daniel, o mag-ampo, at nga nila. Di sige nila sa hari, ang hitabo si Daniel, na down yun, paingon dito sa pinakailalong. Ilalong may itong leon. Tapos pinakailalong siya. Apan gatong pagkapaubusay, so dili, gikan sa Dios. Tao ang kapaubos niya. Di-down siya paingon dito sa langog sa leon. Apan kabalo ka? Ang Dios, He give grace to the humble. Ano naman? Si Daniel, humble siya. Humble si Daniel dito sa langog sa leon. Humble siya. Niyon siya, kabahalan kung di mamuluwas ang akong Diyos. Basag di. Kaya di yun pong kumuyukbo ni po. Ang Diyos good yan di. Yukbuan. Nag-uubo siya. Then ang Diyos niyo. Daw samag niyo ng Diyos. Mga leon, ayaw paak-paak ang lawas ni Daniel. Ayaw yung magpaak-paak na. Ipatakom sa Ginoo ang mga paak-paak sa leon. So, ang Diyos mo naghatag o grasya. Si Daniel nagrasyahan dito sa langog. Sa ilangog sa leon. Nagrasyahan si Daniel nga naman. Wa siya mapaaki sa gutom kayo ng mga leon. Nagrasyahan. O kabalo ka, gikan dito, nagpailalom siya, gialsa siya sa Ginoo, gibalik sa imposisyon. Ha? Gibalik si Daniel sa imposisyon. Kay kabalo mutuboy ang Diyos. And then, katong nagpataas, katong nagkulumbitay lang Daniel, katong mga tao abot, ipaubos si Daniel dito. Kay magbuli sa posisyon, maoy kuha sa Diyos o gipakaon sa leon. Una-unaan na isuot. Ang lingkamot o bitad sa tao nga nagpaubos. Maoy-nooy na adto sa dili angay adtuan. Muna nga sa atong ginabuhi. Ayaw gimuha nga kanay yung paningkamot. Murag paningkamot na siya nga murag pang down sa uban. Ayaw ginagimuha igsoon. Nga kanang maningkamot nga para bitaw inigtanaw sa uban, kita mo'y taas. Palit juga ni mutana ba para inigtanaw ng tibok dyan si pamilya. Magbublat ko ng ilang mga mata. Hala! Imong paningkamot, imong ipasundayag sa mga tao nga para ingnon ka, nga taas ka ikumpara nila, huna-hunaan ni mga maalamon sa Babylonia, nga gitanaw nila ikaw galingon, nga taas pang Daniel. Diba sila ang gidown dito sa Ginoo sa langob sa leon, o wa pagani mitugdon, ikunis-kunis na sila, dihanggab na ng mga tiil. Muna igsuon, nga ang mga mapahitas o mga garbuhon ng mga tao, dili angay ining grasya sa Dios. Apan si Daniel nahimong angayan sa grasya o panalangin sa Dios. Protection sa Dios, angayan si Daniel. Angayan siya. Apan ang katong mga nag-ila silang kaugalingon nga taas kung maalamon, wa na'y protection. Pag abot gihanggab na ng mga tiil. Diba? So inana igsoon, napailain nga tao dagon tamuan ning tawhana. Si David gikas magbalantay sa karniro, giabot sa pagka magbalantay sa Israel, nahimo siyang king. Diba? Ang mas una niyang ihari si King Saul. Apan nagpagarbo mas si King Saul, nga siya man tay una
Nagpagarbo man si King Saul, gikuha sa Ginoo ang trono ni King Saul o gibalhin sa tao nga magbalantay karnero. Bang! David, ikaw na hari. Puli ni King Saul. He gave grace to the humble. Naghatag siya og grasya sa mga paubsanon. Bulahan ang mga paubsanon. No? Nya katong kapataas, dili na bulahan. Kay gipaubos sa Ginoo, gikuha sa trono sa Ginoo. Imbes na ana sa posisyon gikuha. Muna igsuon nga sa atong kinabuhi. Dili ta pwedeng magdumot sa imong isig katawo, abi kay siya mas taas nimo. Hinumdumi ni, ayaw dumti ang tao nga nakita nimo nga mas nilago kay nimo. Kay usahay ra ba kay natay pride. Maglagot ana mga tao nga giuswag. Kung makita na nato ang mga tao nga nag-uswag sila, murag mapil na ito kalagot sulod. Nga unta, pwede man unta, nga nagtanaw ka ng tawhana, nga na-bless ka. Lord, salamat kayo kay ipalanginan mo ng mga tawhana. Dili kay maglagot ka. Murag huna-hunaon ni mga asal ko na sila. Anong nainana mo na sila? Anong ni lago sila? Okay, nagpaubos to, nga ikaw nagpa-pride, nagpagarbo. Muna ang garbo, ang laing bunga sa garbo, kalagot. Muna nga, kung dali ka maglagot sa imong isig katawo nga nilago sa kinabuhi, pride ang naat sa atua. So ang pride mo niya ingon nga, imbis tagaan ka sa Ginoo mga posisyon, si Saul tagaan ang posisyon, gikuha Ginoon. Kapantuan ng magbalantes karnero, ibiyaan tayo ng mga karnero, para lang ibutang sa Ginoo dito sa taas na posisyon. Last nga tao, magundalon ta mo, nga he give grace to the humble, Joseph. Si Joseph, no? Si Joseph giplanuhang patyon sa iyang mga igsoon. Onya sa diyang giplanuhan siyang patyon kay kabalo gyud ka anang igsoon nimo nga dunay laing tratar nimo. Kabalo mo ka. Si Joseph, kabalo siya nga, lain na o pinanawan niya magsuon, lain na o pagtratar niya niya magsuon. Apan, nakabasa ba kas Bible nga si Joseph, mi balos, mi sulti pong sakit? Wala kakabasa sa Bible. Nga, gitambog siya sa atabay, mi sulti ba siya? Pinuang na inyo ha, gibaligya sa mga Midianite, wa siya, wag yo'y timik, hilong yun. Gibaligya ditong Putipar, wag yun siya nilikramo. Gipasanginlan ni asawa ni Putipar, wa siya may umawa ko ng hilabot. Nya dito na sa prisuhan, mapaubsanon si Joseph. Gitugo niya ang usas mga napriso dito nga kung wadto nakasari dumintan ako. Nya duha pa ka tuig. Nalimtan si Joseph dito sa prisuhan, wa gihapon siya. No. Kani diay pagpaubos igsuon, kana bitang bisag ayuho na ka o bisa usaon na kagsultig mga maot apan wala gihapon ka mutubagya nila munigihimo ni Joseph. Nakain si Joseph yung mindset siguro mao ni ang paagi sa Dios ni ituboy ko munang salamat Lord ug daghan kayo mo daot nako, daghan kayo mo bitri nako, daghan kayo mo dugmot nako kay mao ni ang paagi nimo, mao ni ang way nga ako imo ituboy. So ang buhaton ni Joseph kung daghan na ganing mo daot, kung daghan na ganing mo bitri niya, daghan na mo pasangil niya, o kalimtan na siya sa mga tao, niyang buhaton, Lord. Hinumduman na niya ang grasya. Kabalo ko nga, buhatag ka o grasya sa mga kausan. Sa diyan hinumduman niya ni, ituboy siya. Ipadagbuhan dahil sa Ginoo tong hari. O dili makahubad ang hari. Gisit up dahil sa Ginoo ang hari. Padagbuhan tani, o dili ka, walay maalamos sa Babylonia nga makahubad ini. Kay si Joseph, ako na ning ituboy. Si Joseph, ako na ning iitsa dito, pinakataas. Ako na ning ihatod si Joseph dito. Kay he give grace to the humble. Amen? Muna igsuon. Munang atuan ning siguroon sa itong kinabuhi nga ma-apply na ito ang kinabuhi ni Joseph. Nga kana bitaw, bisag ayo-ayohon ang kagsulti, kinsa ba ng tawana nga giayo-ayo na kagsulti, apan dili ka musukli og maot.
Yamin na pabata diha. Wala siya gisulting maot si Joseph. Apan kita usahay igsuon. Dili man tuod ta musulti og maot sa tubangan sa tao nga nagsulti nato og dili mayo. Apan pag uli nato sa balay. Wa pa gani ka buka ang imuhang baba dito sa balay mo kasing-kasing ka bulo na. Ga surok na ang imuhang sa sulod sa imong kasing-kasing. Sa pagtalikod na nato, gasurok na, gapagutbot na sa atong kasing-kasing. Si Joseph wala anak. Tas wag tuboy siya mayo dito sa Ginoo. O dinhi nahitabo nga naangkon niya ang tibuok yuta. Balik na tas Mateo 5:5. Naangkon na ni Jose ang tibuok ginharian. Hinumdumig soon nga si Pharaoh siya ang dunay authorize, dunay say authority nga mumanid sa tibuok Ehipto. Apan sa dihang ang Ginoo na nagpatungtong ni Joseph ani posisyon na ni ingon na dahil si Pharaoh. Sukad masukad wa ta kakitag tawo nga sama ka maalamon ini. Busa gihuslo na itong sing-sing sari ug katong yang kwintasan si Jose ug ingnan ni si Jose. Sukad karon ikaw na ang magmanid sa tibuok Ehipto. Ako lang ang labaw nimo. Tingala ka nga siya may authority pag-manage. Abi nimo atong panahon na ang Ehipto mo'y bread baskets tibuok kalibutan. Ang tanang mga nasod sa tibuok kalibutan sa panahon ni Jose nga nasa dito, saludo aning nasura sa Ehipto. But pasabot, ang Ehipto mo'y gihimo sa Ginoo nga pinaka taas. Amen? Pinaka habog kayo ang Ehipto. Nga naman, tuway tao dito nga si Jose. Gituboy umayo dito. Sa ito pa, ang tibuok kalibutan, ang mga naso dito, mamalit dito mga trigo, nga si Jose ang mag-manage. Si Jose ang mag-baligya. Siya ang mag-manage. So, nakitabo ang Mateo 5:5. Nga, bulahan ang mapaubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Tibuok yuta ba na ang ni Jose? Tibuok kalibutan pa mangani. Kay mus adto man dito mamalit, ya si Jose ang manage. Amen? Hala, kaninduta ang kinabuhi ni Jose. Nga kanabitang buhato nimo ang mga matarong nga butang. Buhata ka ng mga matarong nga butang. Bisan og dili matarong ang gibuhat nila, diha nimo. Pwede bang ma-apply sa kinabuhi? Buhata ang mga matarong nga butang at tubangan si Ginoo, bisan og dili mga matarong ang gibuhat sa mga tao diha nimo. Yang igso dili matarong gibuhat. Ang Midianites gibaligya siya. Ang asawa ni Putipar gipasanginlan siya. Ang katong na espirituhan gikalimtan siya. Dili mga maayo ang nahitabo niya. Ang mga sukli sa mga tao dili maayo. Apan gibuhat gyapon ni Jose ang maayo tubangan sa Ginoo. O munay i-give grace to the humble. Hatagan niya o grasya ang mga mapaubsan. No, ang nagdaot nimo maabot ng panahon nga mangulumbitay ra na nimo. Man ini. Ang nagdaot nimo kung mapaubos ka, maabot ang panahon nga mangulumbitay ra sila nimo. Kay si Jose, gidaot siya maigsuon. Apan sa diyang gituboy na si Jose, kulumbitay lagi ang mga igsuon. Hasta pangamahan. Kulumbitay sila. Ngayon sila pasaylo. No? Ang mapaubsanon, maalamon. Ang paubsanon, tagaan og kaalam sa Dios. Jose gitaga kaalam. Apan ang mapahitason, kuhaan og kaalam sa Dios. Si King ni Bukanisari, kuhaan kaalam. Si Jose, gitagaan og kaalam kay mapaubsanon. Kung kita magpapahitas unta, kuhaon ang imong kaalam, magyatag sa Dios dani. Kung kita mapaubsanon ta, bisan og wa pa kay kaalam karon, hatagan kag kaalam nga mulambo ka sa unahan. Munang ihatag nga kaalam sa Dios paglambo nimo nako sa unahan. Amen. Jadi si pamilya na pa ba diha? So
atong iduko atong ulo. O mag-awit ako sa kaawit. Akong ganyo ang music team na muplit ako sa kalawiton. Kung samtang malandong tayo ni Minsaya igsuon. Pabugto na to ang mga gapos. Hinumdumi nga ang pag-awit, pagdayeg sa buhi nga Dios, si Paul ug Silas may nakabugto sa tanang gapos nila. Balo ko nga napay nakagapos na to karon. Abi nimo ang mga balatian sama na siya mga gapos. Dili ka kalihok ayo kay kapoy imong lawas. Apan usas mga butang nga magkapabugto niya na ay imong kakapoy mao ang pagdayeg sa Dios. Wala ko nimo pride. Dayego nimo ang Dios. So, samtang mag-awit ang music team, ikaw pod sa imong ipungkuhan, malandong ka sa mga mensahe o magapanguyo ko sa tubangan sa Dios. Ginoo, salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa imo mga pulong o Dios. Matthew chapter 5 verse 5. Bulahan ang paubsanon kay maangko nila ang tibok yuta. Naghisgot kini sa mga posisyon nga imong ihatag kanamo, mga grasya o panalangin, sama kang Jose nga imong gitagag posisyon, imong gitagag kaalam nga nahimong ang tibuok kalibutan, nahimo Ginoo siya mismo nagdumala. It's all about dominion, Lord. Ang earth, ang yuta nga imong gisgutan sa Matthew chapter 5 verse 5, it's all about dominion. Nga himuhan kami nimo o Dios nga mao'y mag-manage, dili kay kami ang i-manage. Hallelujah. Salamat o Dios sa kaalam imong gihatag kanamo, sa grasya, hilabi na gyud sa kalikon pagtuo imong ibutang kanamo o Dios. Lord, wa ang among mga mapahitason. Lord, ang pagampo nga among pagkamapagarbuhon, dali kayo mangluod, pagkagahian, pagkatapulan, pagkabagulbulan, pagkasinahan, nga mao ni ang mga bunga sa garbo. Muni na kaingon nga dili kami takos sa mga grasya o panalangin. O God, among pagampo Dios nga mautro Ginoo ang among Ginoo kinaiyas sulod. Mautro gayon, Lord, kang among mga garbo mo'y nakaingon nga mo'y nakabalabag sa mga grasya nga unta amo unta madawat, mga panalangin nga amo unta bagay unta na among madawat ugad. Apan kay nakita nimo nga duna pa kami mapagarbuhon nga kinaiya. Busa ang imong ipadala mga hampak sa kinabuhi aron kami mahigmata sama ni King Nebuchadnezzar, imong ipadad-an og hampak, imong ipadad-an og dili maayo nga hunahuna og nahimo nang ang iyang hunahuna murag hayupan. Si Pharaoh imong gihampak, imong gipadad-an og hampak aron makamata siya nga aduna lang Dios og dili siya. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, ako pagampo nga kaming tanan sa tibok dali si pamilya, bata, batanon, mga amto, nagpadayon kami pagalagad kanimo Dios nga maangko namo ang mapaubsanon. Lord, gusto kaming adunay mga katawhan nga nagtiuha nga maangko nila ang mga butang, maangko nila ang mga posisyon, apan ang number 1 namong pangayo una mao ang makaangkon kami mapaubsanon nga kasing-kasing. Kay ang imong isunod ana o Dios nagaingon ka maangko nila ang tibok yuta. Kung naalang gid ay may mapaubsanong kasing-kasing, dili problema ang among mga gikinahanglan, dili problema ang among mga maabot sa unahan, dili problema ang among pag-eskwela, dili problema ang usap ay among paabot sa among kinabuhi sa among katapusan sa among kinabuhi. Lord, dili problema kini kung naa kami paubsanon ng kasing-kasing. Manang Lord, ako pagampo nga ma-apply na mo Dios sa imong pulong Ginoo.
nga dili kami Ginoo magpagarbo sa among kinabi. Kung unsa may naabot na mo, Lord God, it's all about you. Walay amo ini o Dios. Ikaw ang angay namong ipasigarbo, dili ang among kaugalingon. Pero pasaylo kami nga adunay panahon nga murag maglagot niya ng tao nga giuswag nimo o Dios. Dunay mga panahon nga nasina mi, dunay mga panahon nga ang among kaugalingon murag itana namong maayo na kay kumpara sa uban. Lord, forgive us. Pasaylo kami sa mga panahon nga kusog kayo mimo bagutbot sa mga tao nga nagdaot namo, sa mga tao nga nagtudlo namo, sa mga tao nga nahimong nagbadlong namo, nagbuyag namo. Dunay panahon nga kusog kami mo bagutbot sa hilom. Dunay panahon nga wala mo padungga ang nagbuyag namo nga nagbagutbot mi. O dunay panahon nga sa among kasing-kasing mas ikalagutan namo ang mga nagbadlong namo, mga nagbuyag namo, ikalagutan namo. Dunay panahon ana o Dios, Lord, pasayloa kami kay nabutaan kami sa pride. Ang pride makabuta o Dios, makablind sa among mga sayo. Doon na day kami mga sayo nga hinungdan sa garbo nang Lord, pasayloa kaming tanan tibok dyan si pamilya nga wa namo inakit nga kinaiya o na blindfold kami o Dios nga mo hinungdan nga di na mo makita ang kamaayo ni Muga, di na mo makita ang imong mga grasya o panalangin. Hallelujah. Munang Lord, salamat nga dining kagabi unang mo kaming ipahigmata nga dili kami magkinaiya pabilin sa kinabuhi nga dili magpatudlo, dili magpabadlong tungod kay duna kami garbo, magpabiling gahi gyapon migulo tungod kay duna mi garbo. Munang usahay Lord, mo question ang Kristohanon nganong walay mga dagkong panalangin nga naabot, walay mga panalangin ug grasya tungod ra pud ay sa amuha Ginoo kinaiya nga mohinungdan ang kabalabag sa dagko unta mga panalangin nga ihatag kanamo Ginoo. Lord, himuha nga among kinabuhi may samang Daniel, himuha among kinabuhi may samang David pagpaubos, himuha among kinabuhi may sama ni Jose nga dunay mudaot baliwalaon ra. Dunay mudaot pakasamahon namo nga mo ni ang paagi nimo aron kami imong ituboy. Kung adunay mo pasangil namo, adunay mo butang-butang namo, adunay mo sulti o mga dili mayong pulong dili kanamo. Tuguti o Dios nga dili kami mubalos, tuguti nga ang among himon mao pagampo kanila. Kaniyong ka nga iampo ang mga nahimaraot kaninyo kay tungod diay ini pagiha kami diay ang imuhang ituboy. Sa diha dili mi kahibalong mubalos, kami diay ang imuhang ituboy uga. Sa diha makapaubos kami, aduna day pagtuboy nga imong ibutang diri kanamo. Apan sa diha magpataas kami, adunay pagkahagba nga imong ihatag diri kanamo. Manang Lord, salamat sa imong pulong karon pasugungkan ka tanang dungog og himaya, mga pagsalamat, ikaw ang angayang mudawat nini. In Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Ito palakpakan na itong ito.